It's a great morning mga kapuso. Kabalo ko karon pa lang naghuna-huna na pod mo kung unsang sabkaha ang lutuon pang paniud to. Upon this morning, dinhi sa Cumbira Express sa At Home with GMA Regional TV, hatagan mo na mo og idea kung unsa na pod ang swak nga lutuon. Ug kabalo ko mga kapuso, nagklase-klaseng pagkaluto na sa humba ang inyuhang natilawan. Upon this morning, mas special nga humba atong dungang tun-an sanglit humba kini with Malagos chocolate. Og aron kita tuluan ang sa pagluto, ato makauban mga kapuso si Chef Ray Labaya. Chef Ray, mayong buntag. May buntag Subjil o mayong buntag sa atong mga televiewers. So magluto ta karon og humba. Ang atong unang ingredients is onion, garlic, tapos soy sauce, seasoning, black beans, star anise and bay leaf, banana blossom, then sugar, and the special one is the Malagos chocolate 65%. Kabalo ba ka chef nga paborito kayo na akong humba. So karon na hinam-hinam na jud ko nga matun-an kung saan ang pagkaluto nimo sa humba with chocolate. So sugdan na nato chef. So magluto na ta sir. Una sir, mantika. Ato nang gisahon ang atong mga lamas, kanang garlic ug onion. Then ato ang karne. Para magisa na to siya, mawala ang iyang lansa sa karne. Chef, sa part sa kining karne sa baboy, asa ba ang ideal para pang humba gid siya? Ang ideal nga part ang pork belly. Kaya ang iyang layer nasa itaba, napud sa ilaman. So all in one na gid chef no. Yes. Pero usually chef nay uban nga murag ka na ang tabak ay lahang ginapakupsa no. Oo. Para mawala ang mantika. So Actually, inana po ba? kani ato ang gihimo, more parehas rin sila nga imong gipakupsan ang karne. Wow. Nasimutan na gid nako no ang humot kay nga lamas chef no. Sabay kanang sekreto para mugawas gid ang aroma sa mga lamasim ani. Oh, imo lang gyud sang igisa para mugawas ang baho sa lamas niya, padulong dito sa karne. Then ato lang siyang ipa-simmer mga 5 minutes para makupsan ang iyang taba. After 5 minutes, ilunod na nato ang soy sauce, vinegar, and the bay leaf, and star anise, black beans, banana blossom. Halo-halo na to siya. Ato na po siyang ipa-simmer 5 minutes para mag-incorporate ang mga ingredients. Butan tag tubig, Usa ka daghan na water chef. mga half cup yun. Then, ang ato ang brown sugar and the remaining salt and pepper. Karon natin gisunod og butang ang chocolate. Muna yung pinaka-last part. Dili na nato may balaan nga mausab ang iyang color. Well mga kapuso no, kung naamo diri grabe makapanglaway na gid ko samtang nagatan-aw kay chef nila o kay sa iyahag luto ka humba kay lagi humot na kaayo labi na ang kahumot sa chocolate nga ilang gibutan. Mga kapuso kay lagi naluto na gayon ang atong humba busa, excited na kaayo ko ug dili na nato dugay-dugayon pa ato anang tilawan ang humba with Malagos chocolate. Grabe chef. Yes sir, kumusta man ang among Aside sa kahumot kay ganin na chef, grabe ang lasa swak kaayo ug kay lagi no dili lang siya usual nga atong humba ang matilawan nato ang sugar lang kani kay masahan gyud nimo ang tsokolate.